Hi guys, masubuntang ng tanan guys. Dahil batang nag-islit-islit. Nag-islit-islit. Dahil batang nag-isingisi sa nga tubangan. So ken malipasan ka. So kay Dianas Papa Gabriel yung uli na. Nulis Papa Gabriel gabi guys. Mga alas 7 mas ito sa ning abot. So to na. Karon duty na pa sa Daris Labhanan. Kaya ako wasa sa kumukam-kam og tubig. Wasa pagkunin sa pakamkama. Kaya lagi ubo. Ginuumo samot. Hidas na nga ginalabar ako gamay. Maroto na kaangin. Muna ni Ron. Na-break ka naglawas nga tandagan. Unsa na ba nilawasa? Oy, mura naman ni kinahanglan na siya ni pa-repair guys. Kasi nangnahanglan na ni manghihilot. Pwede naman siguro kung magpahilot guys, no? Di man siguro pa na makapikto na tos mga samad gagi panghiwa. Bitaw di man siguro pa na makapikto na tos gi operahan. So kinahanglan magpahilot na dyan siguro ko guys. Kaya marang panuhot na ni duda na dyan ko. Unsa na ba ni oy? Kung nasakpan lagi ko sa trangkaso. Ting trangkaso marong panahon na. Basta awan init ang panahon mo gagawin ni resulta. So si Sasa gagawin manglabaron to. Makaikag ba ang manglaba guys. Ganahan ko manglaba. Kaso lagi. O pa. Hanggang lawas. Biklang ng kaadyo. So ako isang mga chicken guys. Sasa na silang ipahagtan kay na ginawa ko mahadla ko mga wa. Kay mulakaw na ugladyo. Manghayhay na ko guys. Kaya diyan na may inahuman ni Jag laba. So ako rin manghayhay na ni Ron. Hanger time. Yung mga satin ni Gail. Slacks. Mga slacks ni Kuya. Gail boots. So, nang ipanghanger guys. Maunag mga slacks ni Kuya Gail. Duha na lang nakabuk na bilin. Kaya gusto na gusbat magkunot na. Sabit ko nos lansang. Ibaw lagi ni mga bata. Lagi asa naman mo lingkod. Waka siguro sa kabantay. Nga dahil lansang ng gimaw na. Sangit tag isang kunot. Ija pa sa ito gitapakan guys. Kaso paglili na tinapakan mo magkadimao. Ginoo ko nagregantan bagagi. Hanggang na doon na naman isuya. Di matabang kaya nakakadog buslot. So mautuag ka na naman duha mo isang ilis-ilisan guys. Di mapod si Zadamak guys. Kaya nga no ka ng isa ka slacks ni Zaka. Kaduhong na ni Zag suolo ni Martes. Wala Zag isuo ng isa. Pagka Merkulis kay mag individual man sila. So mo nang di kajukas ka ng isa. Huibis to Bernice ng isa. So katong isa nga na buslot. Okay na to. Bitaw guys. Haratong tapakan pohon guys. So maukay na nihang pamatis ang lawas. Kaya marong madadapam sa rutong tapak. Itong isang buslot. Tapos itong tanawon guys. Kaya isa na magatong gitahi-tahi. Pagtanaw na ang kuan na lagi. Lain na pagka trabaho So mo to hanggang na yung na laman. Kaya haran ng ako ang pohon. Maukay na lagi ni kalawasaan. Haram may sud mga hi guys. Kaya si bunak-bunak aguan. Unta tanang bana nga na guys no. So sino og kakaswerte na lang gazed. Bitaw guys. Kaya wa pa pagkoy bati. Pamatay ron panahon na dagay kaming duha masiri na magkinusuhay. Og pwede pa man gani at tumida to si mujugan kay dali ra gazed kaazo dato mang labay. Tus lubrag kas-an ka human, sabon human, luwas-wasag ka sa uli. Nga na rad to kadali dadto guys. Dana sa ripo Ginoo tamang mga langit ka sa kazog tubig. Jadi pa matarang og banlaw kay kamay ra lagi tubig pilar gana mong sudlanan. Nahuman naman dahil na si Jag guys. Isa na sinabunan. Nabwas-was na dyan. Pag-Gabriel. Ano po nga kuan ron. Pag-hay-hay na po din na ron. Hindi pa di ay human naman dahil ito ni Jawas-was. Iwo ko kabantay da. Sipon atak guys. Sipon atak. Puti na yung ilabhan pa rin. Puti na di ay. Okay. Gamit yun ito ng drone. Container kayo na may agas. Huwag mo agas dari. Ang ka nakapundo daan. Napang siguro. Hindi pa mali ay. Tulupom na ini. Ano pa mga container. Igo pa kaadyo. Bati. Ako'y hay-hay. Hinagaman. Kating hay-hay. Sa damay manabon. Sa ibang waswas guys. Pumatay brushing board. Pumapoy balik dyan sa merkado. Brushing fit na laman. Uy, klaro ag weather. Uy, mainit mo uwan. Para makapasingo. Ha?
Mura mo tipis lang oh. Malagi, lain ang panahon. La kuya, manghugas las kuya, atos koan. So manghugas siya. Sapa. Ha guys, ipanghagta nag mga manok kay manglayas. Laag nagladyo, sikmo yun na, delikado. Nagod siguro po na ibuling, pero ajo brasi kay muran, ag koan. Tila. Hindi ito na. Na guys, manghugas ag duha ka laki. Ag duha ka kuyas. Hinay ha, kay basin sa mga pusa ng atong mga kuan. Nga naman. Sa may kuan. Tuwalya. Jesus, Ginoo. Ito, tambangan. Maligo. Ya, hagi ka oh, di ka magdag tuwalya. Di ka maligo. Bye-bye. Pagdali mo ha. Di pag rider. Sunod, ikaw na pitig hugas. Pitig hugas, ikaw tiglaba. Samot ka gagamay. Mahagbang ka. Gramin tambukas mga buwak dari. Gara og maazo. Ito pa dong to ah. Ito guys. Parang ka-green ka azo. Yapod. Yapod yung umang badyo ng matoy. Ang kagaraon. Pag hinay diha kang hagpang. Malako pang hay-hay guys ya. Malako pang hay-hay. Naghaman ni papagab. Kuy. Ha? Dapat isa ka pulo nabilin. Kuya. Pa. Pader. Dito ra? Dito ra. Dali lang po na mahindo ng isang pulo. Tubig laman o mo agas. Kasi nga rin magto na. Ha? Panoramic. Ay, panoramic. Masud itong trabaho. Tabon na bilinggo. Half day. Bintanag ang ubo guys. Humuk-humuk na. Mama. Oh. Nga no. Nga no. Mama. Dagway. Mama. Dagway, marag naong. Ay, shush. Mabuling ka, day. Kamay mo slipper. Pagkuha slipper lang. Kaya mahingok ko ta. Tingok ano mo kukuha kay tagas na. Dali. Was-was na, spadir. Kaya magkapadas guys, sa paring upakan. Karoon din kumana magpanghay-hay. Ang amig kapadas na may snack. Baday-day no. Ako isa pa, mama. Tapad ta. Yeah. Tama na yung sinungkit ganina. Karing isa mo nabilin kina sangit na tos ibabaw siin. Ang ikuhit na pod. Tulo ka buok. Hinog-hinog. Kauban sa hilaw-hilaw. Asa pa, ma? Asa pa nasabit? Dito. Dito man ko na nga guys to ah. Tapos gagmadzun. Apo, ma? Isang upakan. Isang upakan ng mga kapadas guys. Yeah. Upakan sa ano mo. Ako masabit siya. Ito sa isaw ang sagbut kay arong naghuman. Itong isalibay itong basurahan. Kami ni siya guys. Kay tambaw ni tunsil. Sakto gud kay sakit-sakit pag hangliog. Ani tambaw. Na, yun naman ni mo, ma. Na yun lagi karon ilang taon mga pahak. Snack kon guys, ni humanog. Mga kato dyan. Trabaho. Mga kuha, may kahoy na dyan. Pas na kung kanang pan. Inday guys, inday. Ato bang siya kaming diyan si kuya. Master. Diyan na guys, sama nagpakpak. Dali be. Pangkik. Labog pang inday ag sagbot. O pakpak. Sagdira danaray taktak. Agi pabutang ni Jages to datos. Buluas saging. Pak. Master. Okay. Haman mo ibutang dapit. Ato sa gamay na sali. Okay, fertilizer man to saging. Okay, na guys. Ang mga kapayas. Ma, Ang mga kapadas. Yung hinog. Kabangaan pa guys na, kabangaan. Na guys, ang pamakun. napalagi green. Nalagi na biling green lagi. Okay na.
Yes, no. Tengah lagi ni mo ma. Nga na, untod. Tuma, untod. Bahim ta. Wow, kuha na tagliso. Ang kuha agliso. Kaya, Ako da. Ako kuha mo. katagkuha agliso lang. Kata pa lang ipang kuhaan. Kuha pa na magliso, guys. Hey, yes. Kinsay ka una. Kuha yung span mo. Liso. Ako. Oh, ya. Ako yung kuha alis mo. Ito na, manglaba ka. Mulula. Ikaw. Ano ako? Malalabuhin ng bugard. Na kumbati kay mukha makapaza sa lapang ho igliso. Karon na makit-kit ni mo inagaman. Hoy gasan pa natin inagaman. Manghay-hay pa ko sa uniform. Tara nga kana ni mo lusot. Ha? Buwa sa igliso. Mana ni mo pa ni hugasan. Inagaman aw ka una. Yes no. May liso ang kamot. Mali ah. May gamay. Gamay. Liso. Sabi ko ganing gamaza. Tara nga. Kumbati. Kay hingaan makapajas la. Kuha igliso. Tara guys. Amo pa niya panghugasan. Naghuman. Ayaw ka ay mawa pa ganun yung hugasan. O gani. Ti aw bagkwaan. Ano po na hugas. Dana guys. Sumana na maghinlo aga mga kapajas. Mga anami. Nanta ninyo. Ayaw ko ma. Nahunaw na ka. Nahunaw na. Namatulang ako eh. Kan kaliwat nimo. Tera pa. Makuya sa tarang salinan. Ito pa masapa. Kaya ano ma? Apila. Ano bang di man apilun? Lami man na, guys no. Baka may green. Hey green. Apil na. Sus, tuumang ka. Ganta ninjo. Kapayas. Ganta guys. Ganta ninjo. Yeah. Ajas. Nakalimut ko ma'am. Katundak kaon na. Nakalimut ko dyan. Kanina kaon na dyan. Nakalimut lang ko. Kanimang gamay din na kaon. Sakto na guys sa mga tunsilun. Ang sakit bitaw bubunlan padung ubhon. Ano? Nakikita niyo po ako. Pero kay hinog na. Iya. Kay hinog. Ay uli. Ngan na. Sikit na. Naman yun. Kabangaan. Kabangaan ni guys. Ano hinog? Noko. Ano pa guys? Iwan na pa na magi. Lalo na pong papaag. Hungry. Buwak. Hungry. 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 Pabiluhan kang mama pa. Kapon. Lang lang. Papa, mabiluhan. Walang hay dun. Ang hay ron. Manong pangaog kapadas. Pamanhin na pong papagbuwak. Ha? Yes, mangha ko dari og kakao. Ang tanaw dari og napabay bunga. Hangat-hangat sa ko dari guys. Basta kapag tanarig bunga. Dahil bunga guys ya. Tapos ibabaw daghan. Hari ka dari. Uy, hala. Wala. Di agad si ko napagay guys. Di Ayan si. Di uy. Thank you. Uy, dapod. Surtigid. Hala guys. Di kapag dua kabuok bunga. Napawat sa isang lubagon. Guniti sa day. Guniti sa. Ang pakadi na ma.
Lubag. Lalo siguro yung daghang hinog na si Babaw. No. Kadari do man day kabuok na guys. Hello oy. Thank you Lord. Kakauna sa kakao guys. Daris likod. Oh, kapupon ako sang tinanam guys. Tapi isa. Kalau sa kaya hinuga di yellow ka adjo. Pero guys. Kimiat, guniti sa kun be. Guniti sa kun. Alright. Toma, oh, babaw. Giwat ka kanalo mo lang. To. Ha? To, babaw. Ilaw pa na. Ilaw pa. Na guys, do kabuok. Na guys, nakakuha ko do kabuok. Para miski miyat na rin mga dari ta mga andali. Inon magtingog. Bugtok man ka ni. Uy. Uy. Uy, di deh. Wow. Wow, dera. Yan. Nagliso dahil tiguma. Daghan ng ta ni lisuha. Daghan nagbunga ko anagab. Marunong din na. Marunong din na. Nakabuo ka rin isa. Hilo-hilo pa. Wala di makanhinog na eh. Hinog na na ilhan. Ayun o. Gamaya ko, ama. Huwag nga na. Uli, sudah ibutang. Ang bagkan ng isa. Butay na, kain sang makong ka. Man. Daro na bagkan guys, diya. Isus. Isus, diya. Uy, hinog di man. Ara hinog ka ito. Diya. Lami ako eh. Ano mo ganun? Medyo kakabot na. Ayun. Madli ko mananong ba? Sayang agaban kay hindi pangkuan man. Ban-ban nga na. Kakao. Ikaw? Lamay mo na yung... Ha? Ngayon na? Dagham na ba itong liso? Kwati. Kwati o. Kakao. Diyan na. Diyan na. Yan na be? Kakao. Kakao. Ikaw. Kakao ba? Sa may lamig. Lamig ka aso. Lamig ka, ano? Yung silas ah. Nakabila ka. Lasang kemito. Ano? Lasang kemito. Kemito? Ha? Kamis. Lasang kemito di. Pa. Wah. Wah. Ito mo sa. Silas ah. Kemito. Wa. Kemito. Lasang kuan. Durian. Paning hinog ba? Lasang durian. Silas na eh? Durian. Durian. Wa. Karena apa? Wa. Tigo mo na ito, dek. Itong ipagaling. Pagaling. Ang daghanan nato ng hawa man ito. Kakamasang manok. Di ba? Yan daghanan nato binuha naman ng hawa. Kakalagit manok. Nagkanama. Biti lang di. Kakuya ko, duha kabuok gahapon. Ibu ba? Gawin na. Ay, yun ka. Sa gantang siguro.